hapit ka dato. Pero kwarta ilay ko Ayo, may hapon kuya. Oh no! Oh, unsa man? Nang magtambal lagi kuya. Malasan ba ko or dili? Kuya wala gud. Ali diri kay ato na sulbaron. Ali diri lingkod. Okay. Isa may tao diri. Siyempre ikaw. Sige, lingkod diri. Kay orasyon nun ka. Yung nang king kung nung king kung nang song nang kang nang song nang king nung kung king king ro king kung nang song kung king kung kung ro nakita ko na imo abot nimo sa imong kinabuhi. Bye-bye. Oh no! Pero dili pa na ako maklaro. Ako sa klarohon. Unsa man kuya? Bye-bye. Oh, mura. Kami kayong lawa. Kaya nimo. Oh, kana good. Unsa na siya kuya? Guwapa na ba siya? Ano tong kanang bayad sa Wala pa kita naman. saman. Ginahan baka malason ka. O dili. Aw, dili uy. Bayad sa Araw. sige magbenta. Good boy. Sige, belayon ta. No, nating kong lingkong. Kani dili di ko malason ani, swerte ko ani. Ya, unsa ray lain nakita nimo kuya? Oh, na ako'y nakita. Unsa man kuya? Pun inig bayad para kuso atong wifi. Bayad sa pun ini. Aw, dili ka? Dili na ito tiwason. Nangin mo rasyon. Ayaw ara o, tiwasa kuya. Good boy. Na ako nakita. Kini na mabot nimo. Kanang hapit na ka. Madato. Kini. Swerte di ko ani ba? Ano. Hapit na. Kana kuya, padayon na. Support ako nimo. Pero wala tang kang kwarta lang ko Kwarta ba? Wala lang magigupam liti. Kwarta na lang kulang.